Moabot na karon si Leia Delfino. Uban sa iyang anak. Bisan kanusa. Dili mahitabong ilhon kung apo ang kaliwat sa taong akong gikayugdan. Milampos ko. Nasilag na si Ramil sa iyang asawa. Napabilanggo ko na si Leo Delfino. Pero, nganong gibati ko man, nga dili hingpit ang akong kalipay. Nganong ingon ni ini, hawang ang akong gibati. Wa ka ko makontento tungod kay ni apaghapon din si Leia Delfino. Mas gusto ko nga bisan ang iyang anino. Dili ko na makita. Tita! Why? Ano? Tita, sakit kayo akong dugado. Ano naman? Dito naman ko sa room ni Ramil. Pero, giabog ko. Mura kong iro nga may tag-iya. Nasilag. Naibama kong nasilag ba siya sa asawa niya? Pero, ambot ba? Isang layob ni Ana, nahigugma lang gihapon siya. Hungok yun yung anaka. Wa niya gamita ang iyang utok iya. Ambot, wa ko'y nakitang rason nga nung gusto siyang magpabilin si Leia dinhi. Gusto lagi siyang manimaus, tita. Gusto niyang pasakitan si Leia. Gusto niyang i-torture, pinaagi sa pagpatuo nga may relasyon ning duha. Pero, unsaon pagka-effective kung dili niya itudo? Dili ba? Mas nindot nga, tinud-on din namo nga may relasyon ni. Dili ba, tita? Iya. Ni ay maayo. Hob ka si Ramil. O buhata ang tanan nimong gusto buhaton. Tintala siya. Oh. Bitaw no, tita. Oh. What a good idea. Sukad. Wa pa ko na masuway, tita. Kung may higayon nga mag-inom mong duha, iha, ingon ni Ana ang buhata. Iduduho ang imong kaugalingon nga niya atul sa iyang pagkahupok. Tanaw, tagdili ba siya mapukaw, iha, sa imong pagtintal niya. Nakinahanglan si Ramil ni Ana. Ingon ni Ana mga lalaki, di ba? Gusto tuod no, tita? Wa man tuod ko makahunahon na anak. Pukawon ko ang panginahanglan ni Ramil. Pukawon ko ang iyang kahigwaos. Libre ka sa tanan mong buhaton, iha. May permiso kagi ka na ako. Okay, tita. Ako nang buhaton ng inyo. Kisulti ka ron. And I'll see to it na dili din makapalibad si Ramil ako. One of these days, hagdon ko siya og inom. And then, that's the time nga akong buhaton ng imong gitambag na ko. Well, good luck, iha. Excited! Sige, tita, ba? Okay. Yaya! Uy! Dito, guys! Kumusta guys? Sorry dog. Wagi ko kadoon ni mo dito sa ospital. Saon nga. Di magtutugutan ni Ma'am Carmi. Okay lang, Yaya. Baby, ako'y kugos ni baby. Dali. Sige lang, ya. Okay ra. Okay ra nga ako mupugos. Oy, pinangga kay ni mo imong baby day no. O, Yaya. Nakasiguro ko nga niining baya. Ako ra ang bugtong magmahal ug magpangga ni sa akong anak. Tay, ayaw magsulti anak. Eh, kami di is minggoy. Pinangga masad kay namo ay mong anak.
Pinangga ka man sab kaayo na mo. Nice, Minggoy, waron din he. Tua, mitabang-tabang na sad sa ilang factory. Ibaw ka na. Nagkaupos, nagkadiyotay ang ilang mga tao sa factory. Kay unsaon ba ni Ma'am Carmen siging ratatat mo ron machine gun. Mao nga nagkahilis ang mga tao. Si Minggoy tua Ginistinos factory. Ako na lang bitaw og si Minggoy na hibilin din hiday. Bao naman bitaw ka ana. Dili makaog iro ang kinaiya ni Ma'am Carmen. Mao na. Ang mga tao magkahilis, wa nay mupundo din sa ila, wa nay manarbaho. Uy, unsa man ta? Kana, manood ka ta. Miabot na ang traidor kong asawa. Ugda na niya ang iyang anak ug sa iyang laki. Nay, dali-dali tayo rin ako impyo. Gini, ibo na bata ni, nakatuog man na. Day, hindi lang usap mo, Day, ha? Ikaw pahuway lang sad kay gikan pabaya ka sa ospital. Mag-andam ko pagkaon para ninyo. Okay ra yaya oy. Ayan good kaayo pag ating manamo. Busog man sad man no. Bitaw, naman po'y rasyon si Daylea dito sa hospital. Unya ako, nag-take out ko sa restaurant na nangaon na midaan. Unang, ay lang kayo pag-atiman. Salamat kay ni mo, Day, ha? Way sapay yan. Tinuod kag yung higala ni Daylea. Ako, nagdako lang yung ako una-una, Day, nga. Mubisita gid unta nimo, pero unsaon si Ma'am Carmen? Ikaw nabitaw kas kinaiya ana. Wag gid intawon ko kahigayon og bisita nimo. Si Ramil yaya. Ay, ni abaya, Day? Na, nasing kwarto ay. Kay bawo naman to, Day, nga. Mugawas ka na ron sa ospital. Ambot, may bawo na ba ka nga ni anak ka? Ni abot na ka. Dili sila interesado sa akong pag-abot yaya. Dili sila excited sa pagkita sa akong anak. Ilabi na gid si Ramil nga mo iyang gituhuan nga anak ko sa laing laki si Baby Crystal. May bawaan naman na ang tinuod, Day, ba? Mag-good Diyos sa langit. Di ba? Ang Ginoo man ang imong abogado. Ayaw ka pala ka. Maabot ra ng panahon na ihatag ra na sa Ginoo nimo. Unya, may buhaton pa ko ngadto sa komedor, Day. Tuwason pa sa to akong pagpamismis dito. Kamo lang una din niya, Day. Judy. Oh, Ah, no problem. Sige, ha. Yan, sa tamo, ha? Sige. Yats, anong dili naman ka mabawa din, uy? Kay baw ka? Kung naa ka dito ilang Sir Bart, hindot kayo mong kahimtang nito. Tanawa ko na imong kwarto, oh. Mas maayo pa man to nga akong kwarto dito sa imong lulo. Yans, pag-uunta-una na to atong plano. Di lang ta magsaba nga ako ra ding apuhan si Mr. Bart Monteclar. Kay may plano man si Lolo. Sige lang. Sirado bito ang portahan. Ayaw ko iskuti sa bata nga bunga sa pagpakasa ni Leah. Dong Ramil, ayaw na gud pagsige kasuko, dong. Wad na gud lang imong kasilag ug kasuko sa imong dughan. Kapoy pa yan ang magsige ka kasuko. Gawas pa sabdong. Gimingaw, nakaayo mi sa imong kabuutan. Sa kaning Ramil nga maluluyon. Day! Deh, tuan na si Judy yaya. Day, di na mo akong tuyo ni mo. Si Dong Ramil, naasya sa 7th quarter, misod. Unsa? Oh, yaya ang bata. Tala. Ramil! Ramil, ang sige buhat mo sa akong anak! Bisag mahurot pa na kong gasto ang akong pensyon sa Amerika. Dili na ko isa pa yan. Basta, mapundok lang ako pagbalik ang tanan. Ang atong pamilya.
kalibutan ta, kahibudngan nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan, nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw